Maayong adlaw, mahigalang mga kaigsunan, nasab kita sa atong pagtuon sa usa sa mga importante kaayo nga topiko nga atong makita ang mga tubag niini diha sa balaang kasulatan. Mga higalang mga kaigsunan, mao karon ang ikatulo o niadtong nilabay nato nga pag himo sa ato ang broadcast, no? Ikatulo karon mga higalang nga topiko, no? Ang unang topiko nato naghisgot kini sa may nabilin ka ba nga masaligan. Ang ikaduha nga topiko nga atong gisgutan may tungod sa kilalang ba sa Dios ang yawa, o nga kining ikatulo mga higalang mga kaigsunan naluwas gikan sa piho nga kamatayon. Niining maong adlaw atong tukion ang ikaduhang pangutana sa atong pagtuon sa nilabay nga lain ni adtong sa atong adlaw. Nakahimo kita sa unang pangutana. Karon ang ikaduha nga pangutana nagaingon dinhi. Giunsa pagpakita sa Dios ang iyang gugma kanimo? No? Or sa laing pagkasulti, giunsa pagpakita sa Dios ang iyang gugma kanako o kanato, mga higalang mga kaigsunan. Ang Juan 3:16 dunay tubag niini, mga higala. Nagaingon sa maong teksto sa balaang kasulatan, bersikulo sa balaang kasulatan, nagaingon, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, nga gihatag niya ang iyang bugtong nga anak, aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhing dayon. So hilabihan gayod kayo ang gugma sa Ginoo, nga ang iyang bugtong anak gihatag nganhi kanato, nga ang tanan sa dunay kahigayonan nga mohimo sa ingon mosalig sa iya, dili malaglag kundili may kinabuhing dayon. Sa dugang teksto sa balaang kasulatan, nagaingon dinhi mga kaigsunan sa Juan 4:9-10, no? Atong tukion ang gisulti dinhi mga higalang mga kaigsunan. Unsay giingon mga higala, ingon dinhi ni ini ang gugma sa Dios gipadayag nganhi kanato, nga ang Dios nagpadala sa iyang bugtong nga anak nganhi sa kalibutan aron kita mabuhi pinaagi kaniya, no? Niini ang gugma, dili nga kita nahigugma sa Dios, kundi nga siya nahigugma kanato og nagpadala sa iyang anak aron mahimong halad sa pagpasiguli alang sa atong mga sala. Nahon ang Juan 4, mga bersikulo 9 ug 10. Tungod kay gihigugma pag-ayo kita sa Dios, mga higala, andam siya ipadala ang iyang bugtong anak aron mag-antos og mamatay kaysa mabulag kanimo hangtod sa kahangturan. Mahimong lisod ang bug-os nga pagsabot ni anang matanga sa madagayaong gugma, apan gibuhat kini sa Dios alang kanimo og kanako. Niining maong adlaw atong gikalipay ang kahigayonan na kahimo kita sa pagtuon niining usa sa mga importante kayo nga pangutana sa niining maong adlaw. Giunsa pagpakita sa Dios ang iyang gugma nganhi kanato. Mga higalang mga kaigsunan, kining inyong ubos nga igsoon, magaingon daghang salamat o panalanginan kita sa Dios, mga higala.